Malampusong nalawas sa kapulisan ang usa ka 2 anyos nga batang babay human gikidnap sa yaya niini niadtong Miyerkules sa syudad sa Davao. Una nang nagpaila ang sospek sa iyang pangalan nga Jennifer Castro sa iyang pagsulod isip yaya sa pamilyang Jel sa Julieville Subdivision, Barangay Tigato, Buhangin District. Apan sa pagkasikop sa kapulisan, nailhan siya sa tinuod niyang pangalan nga si Marites Magno Lascamana, taga Manay, Davao Oriental. Sumala pa nga alas 7 sa buntag kalit nga nahanaw ang sospek sa panimalay sa pamilyang Diel, dala na ang bata. Alas 11 sa buntag sa susamang adlaw, ang amahan sa bata nakadawat og text message gikan sa sospek nga nangayo pa og 10,000 pesos isip paunang ransom sa 1 million pesos nga gipangayo niini. Human ma-monitor sa kapulisan ang pag-withdraw sa sospek sa ML Kwarta Padala sa Babak Branch pasado alas 5 sa hapon, dali kining gidako. Nakitan pa sa kapulisan ang sospek nga nagkugos pa sa bata. Sa kasamtangan, ang sospek gibalog sa Buhangin Police Station samtang giandam na ang kasong ipasaka batok kaniya.